Awa na mong package. Ay, inabrihan na ma? Ikaw na ko kan. Perfume. Ha? Katong perfume. Ano na perfume? Ay, toothpaste ba? Ha? Ay, toothpaste ba? Naa, Colgate. Kuya, wala mo gupit. Yan ako. Yan ako yan ako. Mura bulat. Ay, wala pa ako nakagawa ng abrihan. Ah, grabe na ako na. Ay, ibalhin sa dala siguro. Ha? Ay, para kuha ni. Ano mo? Hala. Ay, huwag yung magkuling. Lay alot. Nakapapa. Ay, tita. Kita. Ang mga papa kay na yung mga sanina, no? Pampapo kay Pink. Taray mo ako? Oh. Grabe. Daghan ako Ako tulo ka buk ako Kuha ni ha. Oh, tita. Kuha ni. Ay, irip sa aking ubi. Malang naksyon, magpala na eh. Irip sabi. Low quality na mo. Wala na lanay o, dugay na ni. Agoy. Kulnonoy. Kung noon eh. Ano sama na? Basta daw. Shampoo. Shampoo, conditioner, and body wash. Sana all. Ay, kan. Ani sabon. Irish. Kanigang Saan eh? Jumayla na? shampoo mo na? Sabi. Ala na, iris. Ano ni? Uling na. Jumayla. Nakati oh. Ano ni? Perfume siya na. Ay, oh. Perfume. Yehey. Colgate. Kaalat. Uling, siguro na. Ako na lang. Ay, naman na. Di Oo. ba klaro na? Halap na. Kuling o, kay daghan og glitter. Inha upat ra kadto alot. Mantik oh. Mga peanut butter? Wala ka, dako. Natay ko andeng. Sa to? Natalawa tayo natalawa. Wala yung mate. Oo, uling man to. Ito may bounce. After the fresh. Shits. Kuan? Sure. Comfort extra. Ang uling. Puging. Sama ni. Ay, bulpin mang. Kaya lang isa. Shampoo. Siyempre na. Ay, sabon. Ano yun eh? Bounce outdoor fresh. Ano eh? Ay, powder, mang. Electrostatic. Ano? For, Ay, mga kaman yun. Tissue yun. Ha? wala ko na. nakoy kuan? Colgate. Family rin na. Hindi ko lang sa kasi. Ano dami? Hindi na yun. Hindi na yun. Ano mo na? Condition Revital Sant. Sa? Oh, buhok. Living the skin and hair. Papa. Ay, ba't tinda ko ako dito mga tawag pa. Kay fashion jewelry. Kani, saan na yung Sanitizer na. Shampoo. Shampoo. shampoo na? Thank you. Thank you. Ay, matika. Oh, ere. Nga, ang gina. Kaya pang preservative sa na. Ay, mix na. Uy. Ano yan? Ay, eres na mo Yan na, eh. Kutaw. Kutaw muna. Tagpan. Wala mo magpagpadisal. Thank you sa mga bata. Asa ako perfume na? Ay, go na. Oh. Large space siya. Uy, go eh. Oh. Ako eh, kaya nagko, matawag dito ko. American size mo na. Salamat sa